3, 2, 1. Raquel. Di batch me, agkakabatch kami dagita. Dati kini Raquel kini Jason isuda talaga ti love team ijay kwa ide 1G. Ayan, thank you so much. Elben, ijay kapay lang garaw tabagi mi daytaw ni Jason. Nyamoton. Kagato nga ibating factory dipik pa. Sino dyan nagjay tatay? Ajay kano tatay, ajay guyog ko tatay. May Ayan. katiba kita tayo, sino ti mabalen nga game na game? Makan kuya Purman. Umay ka saan? Baliktad at nato lamisaan yun. Hello baby. Ayan. Dakkel ka no ti ukol. May ano dakkel ti ukol mo. Tanawan isang pauyo balatong mangilgap kala. Tatang pili da, no sino ti sangkapigsaan ti palakpak ito ti mabate. Kapiksaan ti pat mabati dati Purman. Nito manulag palakpak dagito ka eskwelaan. Makita Sige. tatang. Pinapigsa. Palakpak lang apo ta no makita tayo, mamanggag tayo no sino. Wow. Ti kapigsaan ti palakpak. Awan ti agir iriyan. Unahan tayo ni Jason. Ay, damot. Sinaga na ni Purman. Nyanaga mo Purman. Purman ko nang kamay, may sana mo. One man lang Nyanaga ni Purman nyo. Jaw. Para kay ni Jaw. Di daw. Thank you so much, Jason, Ikaw, no Purman ko nada ka, may sana mo. Dapat upak data Purman. No marigrigat ka, Purman. Kanya kakautom aya dita Jaw, kautom mamet. At asawa ni Jaw? Abaw. Ajay ni Ay, nagtoy. Ang kagungat ate, ang mga gawan nila lakay mo. Til-tilan mila. Dati yung Jaw. Ako rin katakautom, di kakautom tatlo. Hindi, ala. Animal kasuling agi gito. Ay, paisaw niya uni na. Dengdek ti uni na. Utong. Ayan, tataya ba tatagay dancer? Ang silsilos man nga. Kaya ayam tayo lang. Ayam ba tatagay ti dancer ta? Jimay sapay lang, Jimay sa. Makatipay la. Jimay sa. Sapay. Dilpat mo dati Purman nyo kas lagutog nga banyas. Kuna, ayam mom, malasin mo no po nag-agar-aramit ti balay iti lalaki. Win. Nanggana dagiti gurgurong Kasi simento dagiti gurong na. Nagwapo abaro. Kasi simento ti gurong na. Kabalan pa pagsuratan numero. Itwa. Dato yan. Kas pangariga naman ti asawang kung kundit lang yan. Nataaro mong dato'y balasang tayo. Kung kundi lang. Kung kundi lang. Ati mo, di malamang ang angawin. Tata, dati nga balasang tayo. No nakapasa ka iti pagsubok, mabalin mong ayawid day daw. Nay, kasla burger dato yung duwa asawam to. Buy one, take one. Kastaw, ni Rose Gamen, anak isuna ti may nga manalon. Uy, nalawa ti Dagada. Kasano kadawa? 185 hectares ti Dagada. Wow, babalik ang patakdor ti resort. Ura ijay nakapay nga ipumpunan. Tapos, dati nga balasang, hampay nga pulos nga nakaboy-boyfriend. Ikansyon tayo. Uy, ayam amom pay mo. Ay, ayam amom. Umol dato, dancer me, ang makasa umol. Iyam amom, tibagbagay, ibagam tinagan mo. Apet, nagatong umol siya. Umol ayat agyay itik. Ibagam tinagan mo kinyana, isinyas mo, ta umol data. Apay kasla kayo lang natin bili nga kakok. Mong di kabakiran kasdal. Ang ka nga mabain-bain among ti pakalaan ti bain-bain di talon niya papayatam kag kupit ti bulong na. Sige, go. Tiraon. Sino shock ko na isuna. Tiraan nakakadalikihan. Sige, ibagam inyam among ti bagbagin. Check ni Jaw. Umol nga ro. Sinyas mo. Sinyas mo Sinyas. Ano rin? Naglakay kita pa. Na, into dum mo tabagbagin ko ni isuna isinyas mo tinagan mo tatatada jaw kas jay isinyas mo jay jaw kas ano sinyas. Aw, kunam lakta. Taul ka. Taul ka.
kami ng pangilan at umal. Animal ka, nagaduga mi nga dancer mo, dagito pa factory di pa. Tata, hatatata, tututututata. Tata, huwag ka na. Ta. Shake hands ka na, makiamam mo ko. Ay, nanibag na. Kung guna. Ay, kansyon tayo. Kansyon. Di man na di dancer, sala tayo. Tigurgur mo data ima na. Lumalpas ka gamin ngagutad, hangkag bugbugaw. Mapasma. Pasmado nga talaga. Basa. Punasam. Mapalinan. Maestro, pasok. May sama na palakpak para kinichaw. May saka, abalo, at mag-asawa ka. Mag-asawa ka, di anak di manalo. Taisod magusta. No agarado ka. Agarado kay atwa. Tingatirabi, aking narado kayo. Arado. Ayan, kiyat. Dumawata man ti arado yaw. Ni? Pangalan na ngay di terado mo ni Kiyat. Nagpintas na tabalay da. Alangan nga darado na. At siguro. Apay kami, anong terado nagado mga masapol mo. Gamitan da ito. Nay, alangan nga radon dati kalsada da nagpintas. Awan aradaw. Awan, madagado nga masapol mo. Alay, sikat ti aradaw. I-drive na ka ni Jaw. Among ti agarado Jaw. Balin. Mabalain. Sige. Wara, sakti agarad. Wow, sakto at dapat palig-palig mo niya. Electric pan mo guys. Aradaw. Pukaw ka mga pukaw di takiyat multam. Sige. Arado. Oy, kiyat, ibigyo mo ato. Arado. Ay, aguray! Aguray ka. Apay nga tapugit. Apay tati pugit nga, Arado. Siguro, aramidan kinibak ko mo daw. Tanay ka mo ti ubot ti bakla. Ay, gamam di mic na Rose. Sige, ma'am. Arado. Ready kan bakla? Aguray ka. Datoy kas pangarikan, datoy ti arado. Tata, syempre, no ti arado, tapno agtaray, tapno gumana, kailangan tayo nga gasolinaan, ipultang ta. Apay kay ma'am, mikat ka. Pultang ko na gasolina, pamumot ti babunta ta ukol ko. Sige. Sige, rukob. Si kamot tatadyaw ti agpultang. Ayan. Tata, duduwa ka nung litro na yun ang paipultang. Basta, tata, alam di duwa nga karaykay na. Ops! Guri ka! Medyo na nga ito kami dyan, yung nga itong base. Nga nga ito! Guri ka! Guri ka! Yung nga ito. Amulaw na yung nga ito. Basta. Maestro! Pasaw! So, agarado kay umikat ta bakla! Apay nga ni Kiyat talaga gumang! Haw! Apay nga magsabali mga tambang na pangaradaw! Napanang lakpartak ka! Kaslaga yung may tambog ni Kiyat, sinultop na ka na. Sinto ba iti na? Akab garod ti dagada ito, iti tatang na iso nga pati tambak ka na nga daga aradwon na, akab garod. Ay, naglaingan. Ako rin nakapagti ng sisay. Damagam man ni Umal na nakapasa. Tata. Ang kakano nakapasa? Nangay tatataramidan tayo, Umal. Tata. Si kamot kano ti arado tayo sunat ag-drive. Awan yung malis. Kiyat na yung malis na eh. Si kamot tatagrukaw. I-drive na kadata dancer na eh. Wisit nagal-alak niya ya. Niyuyo di lang Sige, niya. dahil. Partakam na, babibait lang ito eh. Sige. Rukaw. Tulungan na kami guys. Gapo takab ti daga ni tatang na. Pati tambak aradwem. Wow. Tata kadatang nga tambak adati abot ti dako mo na.
Arad doon tanurong war di dako mo iyawid mo tay pasidam kini bake mo. Tatasya mo di tambak. Agad apot di dako mo na. Oh, sige, maestro. Pasaw! Yo, aganado. Nagsobrang nagbuhatit mo dati. Agul-agul din sa mo. Nag-surrender. Damaw na nakapasa. Tata. Ang kakano nakapasa. Kaya banta di may Mamo isa. ni Jawon, di mo ninalaing, di mo masawa dato dan So dapat, umol. Dati may isa nga dan sa Dadi may sa tulong ang makangeg. May katuyang. Datan. Pakilalam. Kasano ngay dati nga makatoy. Isit ki di masapol pa nga itutok ka ti speaker. Lane! Ni Jaw! Ni Lane! Nangagbaw. May sapay. Lane! Muri lang sikyaw ti tao ni Malka. Ni Jaw! Lane! Ay na. Nangagbaw. Matipay. Isinyas mo laktan mauma. Sikan. Gamam mo kayo. Kasta sa Nilane, anak isuna ti may sa cowboy. Oy, nalaing nga sumakala. Sakayan na ka. Amam ti agsakay ti kabalyaw. Wait. Ang rurupa ti kabalyaw kaya ma. Sa anak kita. Maestro, pasaw kay kinigami mo na. May sabang ket makasasawa ka. Makasawa ka ti anak ni cowboy. Talisun magustuhan. No ang sakay kami. Ang sakay kayo ako. Tingati rabiin ang riin tayo. Ang sinsinakay kayo. Sakay. Ayan kiyat. Dumaw tamang kabalyaw. May pangalan na nga iti kabalyo mo. Kailangan tayo ti kabalyaw. Maawat ti kabalyo. Anda ka no, usan tayo tao eh. O saram dito, natimbak ki dito, makakop mo. Awan ti kabalyaw. Awat ti kabalyo. Alay, karkaro pa ka mo ti kabalyaw. Anlang ko. Nyamutan lang ko. Kasi mga talaga dagiti marigrigat nga Ilocano. No masaptan da, no maipit da, kas pangaligan magmagnaka. Napayatan da ti sakam. Ay, sorry. Kunada mo da lagi yung na mayaman. nakapayat mo. Nung nang marigrigan. Marigrigat nga Ilocano, kinapayatan da tatasakam ka. Anlang kao, no di ka tubagin inay, danugag kiti taro pa ba? Yay. Ayan, karkaro pa ka mo ti kabalyaw. I-drive na ka ni Jaw. Ay, sakayan na ka ni Jaw. Met ka? Wisik ka, nuang mo da dyan. Kasano dyan ti kabalyaw? Oy. Agaw, nata, among tagsakay ti kabalyo Jaw. Aguri ka Jaw. Apurado ka mo. Makatatabakan sa mo to. Kasi ataramidam, nung sinakayam ata kabalyo alalwadam. Taga main medyo baketan. Narasi ti tultulang na. Amo nga ituktupak at tabagbagim tadi ko marsaak ta para Sige, ko. tugawan mo. Basta, Ay! Ay! Ka sulang! Apa yan Ay, nada, nagdiso yung bukog ko, duwa nga nagbukol na bara! Ay, kimatang ka palot Jaw. Namutun, palidam man talo bumaaw! Ay, namot ko dahil. Palidam! Amo nga ko man talo bumaaw! Mabalinang! 1-0. Kasi kasta. Jaw, aguri ka mo Aguri lang ka! Nagay sa gunot Patayin mo ta partner ko, dapat tugtog minubigat. Aguri ka Jaw. Bisik ka! Dato di pasungo ti kabalyaw. Itaka nga kapot, ano di ka manag. Aguri ka sila magsiksik ka, ti pamaya na tabo ka pa na ragunutan. Tapos, tapno, ang taray ta kabalyaw, pikpikang piksang. Kasa, aguri ka! Sabali mo nila! Uy, na, Sabali mo nila! Uy, na. Nawang! Kawaw! Hamay bagbaga na! May isa ka mo, apa mo pa ila mabagmang nga dapom na taubot ko. Pumtilungon ni Balanggi data. Tapos ka, ulit. Unsa ganak to. Aguri ka. Aguray ka. Lala. Ay sos, naglimbo nga. Animal ka kasla, naripti sa kapulo nga demonyo.
Amula na isa. Sige, Jaw. Amula unay mo. Amo unay mo tani kita man dati tsuraw kung kasla puta ka bakuta. Kasyam. Kasta. Nakatupong na. Sige, maestro. Pasok! Ang sakay. Ang sakay ko. Ang sakay kayo. Ang sakay dapat kayo. Kurang patay. Kurang palpalong ka kurang pao. Kanya sinunod tinagatan. Hindi ko naktangan ta kilikiling nga ng baot-baot among nga dapong na di ka tutungang. Naluhusang nga takabalyo. Kasla mo naganak di si Utso. Lustre. Naranggas natin porman nyo. Guisik kayo tangagi inom. May saka mal. Nadislocate at ubad. This brought to you by Tinyoso Balangge Funeral Home. Idamag mo! Animal ka na, dislukit ta ubok ko. Tawa ka timan. Sakit din natin si dancer. Nakapasa! Nakapasa! Ay, so nakapasa! Ayos, nakapasa! Na po. Pag tigur-gurong dagi tila lasag ko. Uy, baka mo na banog ni ingin nun. Nakapasa! Maday! Kulot ti kuri makmak pagkatuloy. Baludon ka sa extension. Hangka nakapasa. Tatata, Midam, si kakano tiga balyaw, sakayan na ka, Ni Lane. Tata, no adday tiga balyaw, siyempre dapat addamot ti agmaya nga kabalyaw. Huwag ko di siya dayay. Data nga kabalyaw, agmaya siyempre, agmaya, agbasa mo ipipit na. Ngilawon, tatakag kalawiki, yung ipos na tabugaw na yung ngilaw nga agdisaw. Kasi malang grukob ka ta sakayan na kanilane. Maminsan nga makabalo sa Ako malalis siyempre palpasumot akin kakaasin ni ingin tatay. Dugos sa mo, dati kabalyo yun. Dili dugos. Nadarabis na di kabalyuha ako sa aso Nai-convert. Kabalyo kan aso. Sige. May ure ka niya mo, dati kabalyo yun, agsarot. Narapis. Maestro. Pasaw. Narigat na mabit na ka. Agsakay kami. Agsakay kayo. Ado. Teka, terapi. Agsisilakay kayo. Nakabalas ka. Kininuda yung ulo na kasanod, yung ulo na ngay tagsikong. Hindi kasla hydrocephalosis. Ilawlawan mo. Damag mo. Nakapasamot laang. Madimanan. Saan ka no? Tata sa balyanta. Nya. Siyempre, tatay, nilugan-luganan na ka ni Wow. Jaw. Sika mo tatatimang lugan kini Jaw. Suna tiga palyo, sika tiaglugan. Ay, agor oray ka suling apay no aramidin ta nga pelikula. Wow, naramitin ta nga pelikula. Sige, pelikula. Wow. Sika di kabalyo, siyak nilito lapid. Isuna mo di kontrabida, paltugan na ta. Ayan, thank you so much for Gladiola. Ayan, ingat kayo sa pag-uwi. Thank you. Ayan, thank you. Sige, Garudan, agrukop kan. Magrukup kan Wow. Wan, tapos siya nilito lapid, dadi di kontrabida. Siyak paltugang kayo. Wan, paltugan na ta ni suling. Wow. Kaya kadagpay pa iso nga paltug mo ta. Animal ka. Paltugang kayo isa. Sige. Datayan. Lights! 5, 4, 3, 2, 1. Lights, camera, action! No, agsakay ka. Agurin ka man! Apay, takas na kabalyaw. Na, Apay, kasi di ka taray na di kabalyaw. perdi mo liye na garo. Drop road. Sige. No, agsakay ka. Agsakay kayo. Bam! Apay kayo mo takinin ng udam. Nay, si kaman ti paltugan da dyan ti rabaw ti kabalyo ikakat agalos osan. Apay kayo babababang kinin ng udam mal. Suling, taratata da kat paltug ti kakagkulitad tadan.
Ay, buto. Awan dataw. Sa balyanta, kas pangarigan si kaji kabalyo niya. Isunan nagadudaranan tanatamaan. Ada sumong-sumbat. Sigay. Sige. Sikat ti kabalyaw. Kas pangarigan ningin nagadudaranan. Sige. Iligtas mo isuna. Isakit na ka, ikuburan na ka, siyempre, sika saktibus mo. Sika nga rin ti kabalyoon, kasta. Kuburam. Kuburan na ka, ta, siyempre, saktibus mo, sakti amom. Mati nga mabalik. Darso man nagbasa. Partakan Ala, daw. kuburan Rasan, ako. last na to yun. Uwa, nagpakastoy ka basit, ta kuburan na. Kasta. Nagpakastoy ka pa. Basta. 5, 4, 3, 2, 1. Lights, camera, action! Akuray! Sakay ka. Ang sakay kayo at wag. Teka, terami. Kayo. Bang! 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 Akuray! Sige, anay, nagtatayo yung climax di pelikula. Sige, darso man, paltugan na ta. Paltugan na yun. Kasta. Kasta. Ang sakay. Bang! Ang sakay. Ay! Ay! Kustom! Napahamin, animal ka. Nagbababoy kayo. Inarami dyan ta sa mga. Hako nga pakabasulang suling. Request mo, inaramit ko lang ang tartrabaho akla. Nagsayit ka ba? Ano kaya mo, kukuha mo, tabagla paginaw mo, nabigat. Alright, thank you so much, Ayan, thank you so much, Jow. Ayan. Once again, thank you so much po sa inyong lahat. Hanggang may pahapo nga lalpas. Ngam ating matanapot ya. Last set Maudi. miniingen. Ayan, taga na 11 o'clock kami lang. Once again, thank you so much po sa pag-imbita apo. Iti bonggo iti Sulang Dausban. Ito, ayan yung apo nang langro na apo kini Pilyong Noipi. Ti pa nag-imbitada apo ti Sulang Dausban. Once again, ayan, nagpasalamat kami. Unay kada kayo amin apo. Nga agsupsuporta. Kinagbuy-buya apo ti Sulang Dausban. Thank you so much. Ayan, palakpakan tayo, nanti nga sulit. Ayan, kasama kinigay. Salamat, Naipak! Ni Rabi. Ano yung ping